Lab, salamat kayo. Supportive ka sa akong mga negosyo ba, mga baligya ba? Siyempre, Labs. Ilab ka sa hirap at ginhawa. Ay, ala, Diyon na. Valentine's na ulit. Pang Valentine's na to ni Lab. Yes. Lab, nangin, adik-adik Lab. Sabi ko, ang buot mo ka. Oh, adik-adik. Nag-promise ka sa kuha sa una. Huwag ka din ako mag-adik-adik. Una raman to, nanguyab pa man ko ato. Nung sa day ka. Uyab pa man to, karoon nga uyab na tao. Wala na kayo mabuhat to. Pwede na ka, Lab. Pwede na po ko. Sige, Labs. Sige. Dahil inahalan sa mga. Sige. Karoon nga uyab na tadi, kakabuot sa kuha. Pagbuot sa kuha. Dito kabot ang Lab. Ang ako lang, Lab. Balag mag-adik-adik ka. Ayaw lang po perminti, Lab. Sa day ka, Lab. Ay nga, ikuha, vitamins na ka ni Lab. Luksi ba ni? Sa day ka. Saan na? Kontrola po naman pag-luksi, Lab. Paas na ta na, Lab. Sige, dawaton na ka. Unsa ka. Bahalag at Inumdumi, Lab. Kung wala ko nagbisi-bisi, Lab, dili mo ligo itong relasyon. Sa day ka. Okay ra na, basta di ko ni mo binuangan ha. Sa binuangan nga, mabinuang ko ba day ko? Dili ko gusto nga, baylo ko ni mo sa ka ng mga sexy, mga gwapa, o mga dagkog tutoy. Ayaw pagpa-ilad ng mga inana, ayaw pagpabudol. Ay, bagstustorya na, Lab. Kaya pasalamat ka, Lab. Napugos naman dyan ko sa imo, ha. Di man dyan ako na tipo yung ana ni mga porma. Kansi biya kay ko. Kasi nagtuo ka lang, malami ka sa mata. Ikaw, Lab. May kahikaw diri yung Lab ba? Kaugruyan nga pagpalit, og imuha dito. Inaunsa man ka, oy, dako naman ka. Sacrifice na mong vitamins, Lab. Tagay sa kog durian, Lab. Dapat ba yung hugason dito? Dili ko katarog hugas, wala ko'y durian. Musuyo po di kag imuha di ay. Samang ka, oy. Masukog, mapug ka. Di ba kakabalumanuyo? Mura, kagwapo, oy. May panghugas ang tagplato, ani. Asili dito ka. O, Dorian na Roncilio. Chikaan ni mo eh. Dorian na Roncilio. Saan po sa baan, yung tawanan ni oy. O, Dorian. Uy, gusto man. Sa manadong. Boss, Dorian. Dorian, boss. Saan nga Dorian na? Roncilio. Good shit na eh. Ay, good shit ka ni. Simutan ako ha. O, si Muta. Bahu po daan na nga Dorian. Unsa man nga Dorian choy oy. Walay Dorian nga bahaw, sir. Bahu kay Dorian eh. Hinog na ni. Kumot man na. Hinog na ni. Hinog, oy, o, nabuak, magay na, o. O, tanawa, o. Napitin lagumag unod. Unsay, Ay, lagom. ngingig kay mo Paklaro, maligya. Oy, ilo, o. bahu kayo. Giulod naman siguro na. Ayaw, akong kamot man imong simhot ka ning Dorian. Sabi ko. Tagak ni. Tagak. Di ko mo pali kay tagak. Hala. Di ko mo pali itong tagak. Hugaw Kabalo na. ka, boss. Ang punuan sa Roncilio, inaanir katas, Kunya. Inig mahulog, presko pa kay na. Pisko pa kayo para tagak. Oh, Man sao man ipakaunong ko ni mong tagak. Hugaw man ang durian nga Panik tagak. try mahugaw na. Ang uno, dili. Suman. Papasi lang sa kod. Paas lang sa jug ko kay wakay kwarta ron. Naunsa. Good Awa shit na bigawa na ba? Pasi na ito eh. Good, mga ni. Adik, mga ni. Gayang, baby loves. Uy, asa no halin nun. Gutom ako. Kauno na siguro na ako na Turti naman gutom magid. Kauno lang na ako na Di may mahalin na ni. Atay. Aktas bila po. Ano yun na? Halo yun? Baby loves. Uy, Labs, wala ko halinan ba? Sorry. Wala customer. Sige na, loves Okay na, wala tao dito ha? Wala ko tao. Sige lang, nako'y idea ba? Labs, kita ka na nga, Tudra. Kaya naman nabaligyan. Basic na kay Labs. Sige. O, bala na. Ay, Labs, kinin na lang ako ay baligyaw. Kami na lang ta. Sige, ano yun? Kinin na lang ay baligyaw. Dorian, aron sila yung diha. 100 lang. Putik ka may unsa naman nga durian dagkuha ba sa durian nimo oy? 500 lang. Unsa man na durian babaday na oy? Hi, sir. Dorian. Durian na atag pilang durian nimo? 500, sir. 500. Mahal durian nimo. Lami, Unsa man sir. ang durian nimo? Unique ba? Wala siya katulad dari sa Davao. Wala katulad pero kambal imong durian. Yes, sir. Saman, talit na. Kambal imong nay ganiya nagbaligya sa ako aktor. Medyo ngilngig kay ang durian niya. Imo ganahan na naman ligya. Before na ako napaliton nimong durian, pwede na ako nasimuton daan. Sige, sure. Para mailan na to ba kung hinog ba no? Para kay assurance. Ano sa busy? Ano sa kuha makaning simo ho? Gi-check lang nako kung overrated ba. Sa dinay. Sanawan ako pero pwede na ako tilawan. Sige, sir. Kaya gunit ko daan be. Good shit kini mong durian ay. Sa man imong lasa sa imong durian nga mura mag dinuguan. Sir, basig wala na kayo panak para siya ba mo na.
Ilawi balik, sir. Taliw balik. Wa day balik. Makuha ko? Ayan yung kay lasa gang pero bayaran na ako na. Kaya good shit siya, pero bayaran na ako na. Medyo lain mo ng lasa, pero okay lang, naghagaw man ka. Ha? Deserve man mo bayaran, naghagaw man ka. Dapat lang sir, kinatilawan Ah, syempre, basta mga gwapa kay bayaran, yun na, oy. Bayaran, yun na, oy. Sa dekaw, darasa man yung suksok. Suksok na ako, ha? Ay, dili, dira, sir, dira. Good shit na kayo, kasi na. Thank you, sir. Good shit kayo. Balik-balik, bibi, ha? Pantalo ko na yung durian. Dami. Durian. Unsa man to? Ito kag wala ko kita ato. Say kato. Kita ko sa imuha, palit kag durian. Nagpalit ra ko durian kay naluoy man ko sa tinda. Kabalo ko nga kay kwarta pero nga nakapalit kag durian asa ka Luoy kwarta. biya no, love no. Pag kita mga nabuhian love, mapalit biya ta ka lang. Ay kag wala lalab, ni palit kag durian kay dakong tutoy ang maligya. Dili man tutoy akong gitan-aw. Daan Lagun ka sa day nagsabot ka eh. love. Oy, Daan ta nagsabot din na dili ko ni may dili love ka tanaw ni mga ugali sa nagtinda love. Ugali ang tanaw. Love dako man sa ugali love. Tapos nagitan-aw na ako ang inner heart man akong gitan-aw love. Ano tong lalaki Dili. katong taasog nga lalaki nga Wa gino ko buhok nga kailan. murag manok ngano wala makalipalit. Wow, kay lato Ayaw love. ko Pwede kinsa to gudulay aktura na. love. Ni palit ka kay naguyog-uyog ang durian kanina. Love akong gitan-aw love ang heart lang man love. Wa man di man ako nasa love kung nay nagatang. Ay nata. Ano man dyan mong mga laki? Dali raman mo ma-attract o mga dagkog tutoy. Kung gusto mo din magdagkog tutoy, nanguyod na lang ta magbaboy. May pag magbulag ta, di na lang tatamang. Salamat na lang sa tanan. Imuha na ng durian, kalo na. Ah, basa dito ko sa dako.